Sa Davao City, patay ang usa ka habal-habal driver ug samdan ang iyang pasahero human nabanggaan og prime mover truck sa Barangay Tibungko. Laing rider sabang patay dihang mibangga sa nakaparadang truck. Samtang patay sabang 70 anyos nga lalaki human na hit and run sa Coastal Road. Nakaalerto si Argil Relator. Sa kuha sa CCTV sa daang Maharlika Highway sa Barangay Tibungko, Davao City, alas 11 Sabado sa udto, makita nga nagpadulong ang prime mover truck nga nagsubay sa inner lane. Ana sa tapad nga tuong bahin ini ang motor, mi-overtake ang motor sa lane sa truck. Dinhi na kini nadaro sa truck ug napasok sa ilalom ang rider ug ang iyang pasahero. Patay ang 33 anyos nga lalaking habal-habal driver, samtang samdan ang 24 anyos nga babaeng pasahero niini. Nagkasinabot na matod pa ang pamilya sa biktima ug kumpanya sa truck nga gimaneho sa 37 anyos nga lalaking truck driver nga bagahon ang gasto sa pagpahiluna sa namatay ug nasamdang mga biktima. Nagkasitir na sila, sir, and sila mo shoulder, ang company mo shoulder sa tanang expenses sa hospital o sa damage sa answer no sa vehicle, sa motor vehicle sa mga biktima. Sa Barangay Tibungko gihapon, dead on the spot ang 41 anyos nga rider human mibangga ang gimanehong motorsiklo niini sa usa ka trailer truck lunas sa buntag. Nakaparada lang matod pa ang trailer truck dihang mibangga ang motor sa likod nga bahin sa truck. Sa kusog sa impact, nakahiagom og mga samad sa lawas ang biktima nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Gikustudiya sa kapulisan ang truck driver nga wala pay pahayag. Samtang Sabado sa gabi, patay ang 70 anyos nga lalaki human na hit and run sa usa ka itom nga multicab samtang nagmaneho sa iyang bisikleta sa Coastal Road. Nalabay sa pavement ang biktima ug nakahiagom og mga samad sa lawas. Dead on arrival kini sa ospital. Ginaila pa sa kapulisan ang driver sa maong multicab. Yes, sir, panawagan na to, sir, no, nga kung kinsa may nakabangga atong 70 years old nga nag-bike diha sa may Coastal Road, kung pwede mag-surrender, sir, no, para dili mo dako pa ang iyahang salaod nga atubangon. Ginapangayuan pa og pahayag ang kabanay sa mga biktimang nalambigit sa maong managlahing disgrasya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.